Karon guys, ni anang mangagay og saging kay para ni dadun sa dagat kay mga ligo mig dagat ngadto sa Anda Boracay. Nalingaw pug ang anti sa mga apo kanang ngamang sa saog. Kapag tinapay Karlan. Oh, come on. Too much more. Wow, wow. Karon ning abot nang bibingka nga grabing dagag liki jarang lamia ka adto nga bibingka guys. Hi guys, and this is the special bibingka in Kanihay. Jarang lamia eh. Mo rin nagluto de ah. Wow, lamia oy. Wow. Wow, wow, wow. Ante. Luto nanti rangkat bus. Wow. Bus eka. Puso na to. Una nagtag-ang na para sa balikot sa Niagaw. Una po'y pansit nga na sa dakong kaha. Ug ganang nas kadiro utanang ka na. Ang balikot sa Niagaw. Legso, gipot putos og una. Kare. Init lagi ngayon na. Kaya pada maksipin. Na po siya gadiyo. Nagluto og pansit kay para ni ibawon ngadto sa dagat. Anong dilang lamia. Ug karon naluto na jud ang balikutsa ug nanagibutang nga sa bani. Ug grabe kasi sinaw jud kaadyo kay kargaan ka jud lubi jaran ba jud lamia kanon. Kinahumutan jud kadyo giputos na niya. Igsunahon niya sa dahon sa saging na unas. Sa wakas naluto na gadid ang pansit. Narang lami ang gadid ning pagkapansitan ni Agadiyo. Kung nga pilangga na kasil-kasil pipog sa liat. Okay, tabangan. Ay mo gahi. Giputos na jud ang balikod sa gasinaw-sinaw. Ang lami kaadyo na si Jaga humot. Giputos pud sa unas. Pagkakugihan din na ang mga igagaw guys. Nawang dagan sila gatabang. Anad magugni sila kaadyo sa mga buluhatan sa panimalay. Mga kugihan din sila mga buluhatan din ang mga igagaw. Pastilan din. Kasultis mga banaan nila. Ingano, kamao din sila mo abag mga trabaho. Nawang napurma na. Lami ra ba jud kaadyo, way gasto og papel hapon. Way palit-palit. Ang lubi way gipalit, kamay ra. Kasi sinaw kay nagkaroon atong lubi dana butang. Magkuha kas kasagingan og unas. Way bayad. Busy paghihapon ang mga langagay wa pa jud nahuman. Kay daghan man kaadyo mga baon nga mga lagot mo. Ang saging og garlan. Ug niya pag ang auntie nagpa-home service sa mga turista. Kay hinlo po si Jang kuko. Sabi na yun, may kinilaw yan. Hindi na ba? Ug karon nahuman na jud putos ang balikutsa. Diya pa yung mga saging nga naluto na. Diya pa yung mga bibingka. Andam na. Karon nga andam na kay paingon na mi sa dagat. Mularga na mi danang panahon na guys. Para na sigid mi na ang panahon na guys. Kay nagtinabangay na jud sa paglihok. Karon madali. Yan ang panahon na guys. Grabe jud bisiha kaadyo ang mga agaw diha. Nagtinabangay jud sa mga buluhaton ug di abot siya gawdiyo. Nagluto po ni sila og dinuguan. Di abot si along buyeng. Uban siyang asawa, ilang gisod ning Karlan sa kining ikubag kay
arong dad-uni na mo paingon sa dagat, arang inita na ay diyan tong gihapinan og wanapton ang Mount Carlan kay ara man dyan tong inita. Karon manglarga nami kay dito na ra ba? Lajo-lajo para maputong anda Boracay. Uni ang mga kauban na ila antipena nga jeep ang mga sakyan. Kay daghan man pud may buyag. Dako pud nga pamilya ha guys. Korea buyag. Ug na pag ang mga aunties nanakay na. Kay paingan na jud may manglarga kay lajo-lajo para maputong anda Boracay. Oh, taon na wasang yan bars, galagan gamit-gamit. Kaldero. Ug na pa ba si Manong JR? Gadagan nga nagabit-bit og kaldero. Parang banang inita kay bagang hinaon. Wala po ang antipida. Musakay na po kay mong larga na jud men. Okay. Manglarga na kay udto na. Sa wakas, kalarga na dyan ni paingan sa anda Boracay. Kita-kita lang sa tato sa dagat guys. Dagang salamat. Wala po pag like and share and subscribe to my channel. Lima lang bulano. Dagang salamat.